sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Liam. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, minsan lang kita iibigin. Minsan lang kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa General Santos City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Liam. Bay, doon natay charity concert nga pagimuon. Asuman, takar ta? Ako, go na. Kana pa, makatabang ta. Sige. Sige. Ulad. Yang usaw na. Kwan, mo-update sila next week. Mo-update sila na to sa full details. Actually, naghantang mga banda nga mutukar ana nga event. So, andam-andam na ta. Mas maayo dingali nga mag-practice tag mga bagong kanta. Ay pa. Bay, kupahan ang white og dress ko. Kisa na. Aw, kana. Sana sila sa ni-sponsor ani nga event bay. Anak ka politiko. Mau ba? Oh, sige na, andam na mo. Kita nang sulod mutukar. Hi. Oh. Pwede mapapicture? Ako? Oo. Ganahan ko si mong tingog good. Lo, maikog ba sa ta? Kinsa mo ko para mo balibad sa mga gwapa nga sama ni mo. Sus, magatik pag yun. Tuod ay, basin, pwede ko makapangayo sa mong number iniguman. Sige ba? Kana pa? Ampay ka na ako? Hi. Busy ka? Di man. Hagbayra ka na kung naghuwat ka. Nga manawag ka na ako. Kumusta? We, naghuwat gid ka, tinuod? Oo lagi. Gabay na lang tuwang, madanag ko nimo ba? Pwede ram sa tinudoan ko. Nanguyab sa daig ka? Nga no, kung manguyab ko ni mo, di na kakakoy chance? Oo, no. Aside sa gwapo ka, nindot pagit kag tingog. Pero lang, dili man ka ka-chicks boy. Uy, di, no? So, ay gani ko. Makita ni mo kung unsa ko kaloyal. Panguyab sa. Sure ka? Oo, lagi. Sige. Pero, bati kayo kung ani ko manguyab mo sa cellphone. Dapat, in person yun. Mas deserve ni mo panguyaban sa personal. Uy, asa man ka? Kanong ka-spotting ba nimo? Nakoy date, ma? Ka-date? Kinsa manak? Kuan. Pohon na lang, ma. Ha? Pohon na lang. Pohon. Basta, iyan akong sugton. Tadaon ako siya din aron ipaila-ila ni mo. Ato na ko, ma? Nahala, sige. Amping, ha? Pasensya na kahangat. Gani ko nakikita nimo. Dinhi sa restaurant bar, dinhi sa usa ka hotel. Nibaw na ka. Ay, kabala ka. Nakasabot ko. Siyempre, anak ko gag politiko. So, di gid pwede nga mo ato kag mga lugar nga daghang tao. For your safety na lang, sir. Thank you kay nakasabot ka. So, mag-order sa ta? Sige. Pasensya na ka, Angela. Di kayo bugnaw nga akong sakinan. Wapaw ako mapatan na agad. Okay ra, uy. Uy, kaso. Maikog sa taning mo, eh.
Ay, huwag ka ikog. Naunsa mood ka. Asa mo gusto mo ito? Magitang tigtupin sa dagat na. Bahalag. Dinhila ta suod sa imong sakinan magtambay. Sige ba. Okay na ko. Naku ni Bawan. Ato to dito. Gitutukay mong gud ko nimo. Walang. Happy lang kay Koran. Nindot sa feeling niya. Atas, dapit sa babayon niya. Napagid ko'y kuyog nga gwapa. Panguyab din ang imo? Pwede ba kumuyab ni mo? Well, karon pa lang. Gisagot ati ka? Ganoon? Oo, lagi. Ha? Wa pwede ka niya gida sa ila aron ipilaila ka sa iya mga ginikanan? Wa pa man bay? Uy, iskuti siya ta. Mo lagi. Sige lang. Ako siyang pangutan sunod na mong kita. Liam, sorry. Pero dili pa pwede. Nangitap kong timing. Unsa? Nga nung kinalang mag-timing? Tuwad ka dili ko gustong masakitan ka. Unsa'y masakitan? Unsa'y buti mo ibasabot? Liam, sa gamay pa ko. Gi-arrange marriage na ko sa kong ginikanan sa lalaki nga gikan sa pamilya nga. Mga negosyante. Og naay dakong impluwensya. Unsa? Og mo ni hinungdan nga liit kong niabot ron. Sorry, naay family event ganina. Dili ko makaikyas dayon. Ug na ang lalaki. Mo ba? Oo. Angel, nga no, kamusulti na ko na. Ako musulti ko nimo. Manguyab pa pagyapon ka na ko. Nabing mausap. Wa man, diba? Mga tubang ko sa mga ginikanan. Akong ipakita nila nga seryoso ko nimo. Liam. Mahal ti ka. Suwayin na to. Nang mama o papa ni mo nga bisan ingon anay na ko. Kaya ti kang barugan. Liam. Di ko mo sugot. Sir. Wa ko makiistorya ni mo. Pa. Kung magpadayon ka ng tawhana, wa kay makuha na mo bisan kamay. Angel, patuon na mo ni Papa ni mo. Naanami lalaki nga gitagana para ni mo na mas bagay mo ato. Pero ma, wa ko'y gusto ato. Si Liam akong mahal. Pagpili! Mupadayon ka ng lakiha o mulayas ka din hinga wayda bisan kamay. O magpakasal ka ni Christian o magpabilin ka din isbay. Pagpili! Mahal ako si Liam pa. Bisag karon lang. Pasag di ko ni magmalipayon nga dili makita sa kwarta. Angel! Sure bagid ka ning gibuhat mo? Okay ra ka din sa amo? Layo ra ba yan sa imong nandan? Mahal ko nimo, diba? Og matod nimo, kaya ko nimong barugan. Buhaton akong tanan. Araw na akong mahatag ang karuhay nga deserve nimo. Muna, Angel. Murag delikado nga mahunong akong tukaran ni kay di pwede ang tapok-tapok ko tungod na ng pandemic. Huwag makagawas. O, unsa? Ay niya magunsa mataan ni. Napa mo ninong ko'y tinigom diya. Pero, malagi. Kinahanglan na itong tipiron kay wapata mahibaw ka na sa mabalik sa normal ang tanan. Liam.
Nak, wa ka na magmahay si Angel sa iyang desisyon. Gagitalikdan niya iyang pamilya o giuban nimo. Ambot ma. Tagsal mo gud siya mag-istorya na ko. Wa ko may bawo kung usay naasod sa iyong una-una. Liam, Angel, nganong mahipos mo kasi mo magamit? Mabalik na ko sa amo, Liam. Angel, Sorry. Pero tungod sa panghita po karon, na-realize na ko. Dili rin ako kayang i-give up ang tanang butangan na andan ako para lang nimo. Mahal ti ka. Pero dili igo ang gugma lang, Liam. Angel, hatagi ko kigayon na, please. Patas ti pang imong pasensya. Isahan ako. Hatagan ti kag maayong kinabuhi. Sorry, Liam. Pero hugot na akong desisyon. Mubalik na ko sa amo. Ug salamat sa tanan. Angel, Pangako sa iyo. nagkabuwag rin ni Angel. Og 3 years after gikan sa mong panabuwag, nakabalita ko nga gikasal siya sa lalaki nga gibuya sa mga ginikanan niya. Gusto ko na ako nga i-fight paunta, pero wala ko'y mahimo. Tungod kay minyo na siya. Dinin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagin ni Liam nga taga General Santos City uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga degulahan minsan lang kita iibig. Minsan lang. Maayong adlaw kaninyong tanan nga napaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Mika, hingkod ang pangidaron, single, ug itago na lang sa mga akong address diri sa bukirang parte sa norte sa Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga among napalit og sa among right of way. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Oh, mao na mong ibaligya ang yuta gaw. Pambitan sa tag-iya. Prato na lang ni. Ug maayo na kining bayan. Pero gaw, niya man din isudlunon nga bahin, uy. Layo-layo man ni sementadong daan. Mga pila kay gilayon ini gani gaw. Naagad siguro ni sa mga 50 metros. Ay, layo-layo man gyud Jefferson. Ay, kung magbahay mi din hinom, murag maglisod man siguro may paagi sa mga materialis, uy. Pwede naman gutang manangin sa tag-iya sa yuta sa tubangan aning inyong luti ba? Kung inyo ni paliton, may inyo hamag yun eh. Kailan man na nako. Kay piyado biya ko ng yuta. Mao ba? Nala, sige. Suwayan na to og hangyo human na mo ma-confirm ni tiyo nimo nga amo na ning paliton nyo taa. Kay to apamanggod si trabaho. Ay, ayaw kabala ka ma. Ako'y mutabang o pasabot ni Papa. Kay nakakita man sa ko aning yuta. Okay ra sa bang area. Barato ra sab. Ang agianan lang gyud kaw, ang right of way. Adto na to ng tag-iya sa yuta at tubangan ini inyong paliton. Ay, okay ra, oy. Agi lang mo diha, kilid sa akong yuta. Salamat taon kaayo, ma'am. Kay dili na dayon niya mi maglisod sa pagpaagi sa among mga materialis sa pagbabuhat namo sa bahay didto likod sa inyong yuta. Ay, wa na'y problema. Kamo na dayon niya ang tag-iya sa yuta diha sa among likod. Managsilingan na dayon niya Mao ta. lagi. Og mao ni sinugdanan sa maayo na tong panagsilingan unya pohon, ma'am. Meli, tawgalan ko ninyog Meli. Salamat kaayo sa pagtugot, mamili. Thank you, ma'am. Ma, ako na lang unyay maghatod na ng giluto ni mong pagkaon para nagtrabaho sa atong bahay. Pahuway na lang, ikapoy na kay ka. Ikaw pa'y nagluto. Salamat, Mika.
Nga naakagad nga pirmi na akong kaabag. Medyo kapoy man sa di ay ang magpatukod og bahay sa. Dako pa man gid ay gasto. Nga, maog yun. Si Papa gani ko noron, mamalit na sa kuno to siya sa materyales o bas. Palibaks Papa ay niya, nanawag. Ay, ito baga dayon kay basig na pay laing itugon. Kadit. Hello, Pa? Hello, Mika. Asa man is mama ni mo nga di man mo tubag kung tawagan? Ay, di araman Pa. Ma, nanawag ko sa Papa ni mo ay. Na, wa diri sa kusina akong silpon o ito sa kwarto. Ay, di aman sa kusina Pa. Wa magdaag, cellphone. Nganom de ko no. Problemahan ni kang tangaw eh. Ingon mo, misugot na ning sikbit nga yuta nga muagitan nining ilang luna. Pero, murag, noon sa maling ituyuan manugbangag ning agianan karon aron nga dili ta makaagi. Ha? Uy, di ba nga nakaagi pa man mo sa miaging mga adlaw Pa? Oo, pero karon murag di naman paagi. Na, tawagan ako sa... Mas maayo pa og palito na lang ninyo ng right of way gaw. Ha? Panya, musugot ka ang tag-iya ng yuta, gaw? Misugot ra ang tag-iya sa yuta sa tubangan namo nga palito na lang namo ang among agianan o ang among right of way. 1 meter na untay ang ibaligya, apan mihangyo mi nga punan og laing 2 meters kay gamay ra kaayong 1 meter. Dili makaagi ang multicab. Na okay na unta. Apan, niya na sab mi maproblema sa sikbit diin nigamit sab sa among right of way nga napalit. Unya, Magkalagot. Papa man ron. Mura magkisapot nga miabot. Kisabay di sa puton. Yahapit mami maldisgrasya ni mama nimo sakay sa kong motor. Kadunay nag-ali nga multicab sa atong right of way. Ha? Kisa man Pa? Kana sikbit atong yuta. Kana nagkapalit sa bug luti nga bagong nagtukod karon sila bahay. Nagpa-deliver sila kahoy. Ay, kanang sikbit sa gipalitan nato sa right of way? Oo. Mapay nasuko. Gisinghagan pa ko. Kay dili kuno ko kapaabot nga nagdiskarga pa sila sa gideliver nga kahoy. Ato na lang butangan og signage pa, uy. Nga kung may ipa-deliver sila, dili sila magdugay og parking sa atong right of way, kay maglisod tag-agi. Sige. O magbuhaton niya talintog timailahan sa atong right of way. Kay nag-abusa naman yung mga tawhana kining atong mga silingan, oy. Nagpahimos na. Nga kita may nagbayad ng right of way. Na may deed of sale ng right of way nato diha. Na, kalma lang gud Pa. Ako ni mahibaw ani. Unsa? Hinaya lang imong tingog, sir. Kay nihangyo raman ko ninyo, sir. 5 minutes lang ta mag-parking dinhi sa right of way. Kay ron dili pod mabaldang ubang moagi dinhi. Og kinsa magkaaga magbuotan ha? Oh, wala ka mahibaw, sir? Nga amo man ang gibayaran ning maong right of way? Kay lagi ang among yuta tuwa sa likod nga bahin, sir. Mao din lang hinambog mo. Pero sultihan ta lang mo ha? Nga dili ta ngay magpataas atong garbo din Kay parehas sa taga kapalit og yuta nga way klaro. Ha? Unsa? Invalid kuno ang atong deed of sale ani. Kaya ang nagpailang ang tag-iyan wa pay katungod nga mo release og deed of sale. Kay wa pa rin mabalhin sa iyang pangani yuta. Unsa? Ako ino ang piyado ni. Nga ulian mo siyang gibayad aning right of way. Kay muhaw naman noon mo. Nagubot na gyud hinon mi aning napalit na mong yuta. O giingnan mi sa piyado na mong ikagaw nga ulian na lang kuno mi sa among nabayad sa right of way. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, gibayran na namong among right of way. Wala mi katungod nga moset og rules nga bawal parkingan ang right of way nga doon na may deed of sale ani. Ikaduhang pangutana, matod sa piyado nga among gipalitan ani nga yuta, ulian na lang kuno mi niya sa among gibayad sa right of way kay nakamugna na kuno mi og kagubot sa ubang nakapalit og lote ining yuta. Pwede pa gud na nga may deed of sale naman mi.
Ikatulong pangutana, giguba ra ba nila ang among gibutang nga utlanan sa among napalit nga right of way? Gusto ba gud ang ilang gibuhat? Di ba gud nga may katungod man mi, kay amo naman ning napalit? Ikaupat og katapusan, may huhungihong sa uban pa namong silingan nga invalid ko nung among pagpalitan ninyo taa o ang among deed of sale. Kay wa kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale, kay wa pa ni ma-transfer sa iyang name. Unsa may angay namong buhaton ani? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Mika. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw. It's my voice. Akong tingog ang inyong mapaminaw ha. Tungod kay ako usa ka abogada, juris doctor. Abogada man po, Attorney Elaine Bathan man ni, punto legal lang atong pagahisgutan karong adlaw. Apan, di maguol kay sa mga medical nga mga pangutanag mga problema ninyo, Dr. Rene Obra to the rescue ang mutubagan ninyo mga pangutanang medical, no? Kanang mga kabahin sa mga ginadiling droga, mga psychological nga mga pangutana o mga problema kabahin sa mga medisina o siyensya, Dr. Obra ana. Busa, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase gyud nang pamaagi guys ha kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema para mas among sabtan ba kay dili man gud nga mga properties nga giagian anang road right of way, no? So pwede mo makigsinabot ana nila kung unsa inyong patakaran din ha regarding the use of the road right of way, no? Kay otherwise pwede sad gyud mo assert kay kamo may tag-iya sa road right of way. Ikaduhang pangutana, matud sa piyado nga ilahang gipalitan anang yutaa, ulian na lang kuno niya sa ilahang gibayad nga right of way kay nakamugna na kuno sila og kagubot sa ubang nakapalit og lote anang yutaa. Pwede bagod na nga may deed of sale naman sila, dili na mabawi, no? Unless na ay mga irregularities. Pero kung way problema tong deed of sale, dili pwede mabawi. Ang ako alang ana nga masabtan nimo nga maski pag nibayad ka sa road right of way, ang road right of way ang mo benefit ana ang tanang properties nga giagian sa road right of way, no? So you have to get along with all the other owners dinha sa property nga dili ikaw lang gyud ang magmugna-mugna ug magbuot-buot kay right of way man naasad sila katungod nga moagi. So pwede siguro na ninyo husayon mag-meeting baron mo, mag-sit down mo nga para lang hapsay pod nga panalitan usa lang ka side ang parkingan ug asa dapita i-parking, usang orasa pwede mo parking nga kanang di na mo maglisod nga di pod mo makaagi kay right of way gani dapat makaagi mo tanan, dili pwede mabalakingan. Katulong pangutana, giguba ra ba nila ang ilahang gibutang na utlanan sa ilahang napalit nga right of way? Gusto bagod ang ilahang gibuhat nga di bagod may katungod mi kailahan naman ang napalit. Ang road right of way good is like owner, like walay tag-iya ana kay agianan gud na siya, but pwede gud pug ka makaset og rules unsaon paggamit, but you'll have to consult like I said the other owners. Di pud sakto nga kung unsay imong ibutang dito over your property ila pong hilabtan. So akong suggestion kay mga silingan man mo ug di gyud mo magkasinabot, patawag ka mo barangay, no, para sikap may muhusay ninyo, no, kay para maset ninyo ang rules unsa gyud, kay para dili sila may gabuot-buot mo kay ang inyong tumong mahapsay raman, no. So ang iyahang tapusang pangutana, may hungihong sa uban pa nilang mga silingan nga invalid kuno ang ilahang pagpalit sa yuta o ang ilahang deed of sale kay wala kuno'y katungod ang namaligya nga mo release og deed of sale kay wala pa matransfer sa iyahang mama. Unsa may pamumbuhaton ani? Okay, unsa day nang imuhang gipalit kang kinsa man day nangan nakabutang, no? Kay kung mopalit man gud tag yuta atong tan-awon ang deklarasyon kang kinsangan, atong tan-awon ni match ba pod angan sa deklarasyon ngadto sa titulo kung titulado ang yuta. Unya kung kinsa nang nakabutang nga pangan didto sa title ug sa tax
declaration, maura po'y pwedeng mo pirma sa deed of absolute sale. Kung pananglitan mangganig namatay na ang tag-iya, then ang katutan ng tagtungod, mauy mo baligya ngadto ug mo pirma sa pagbaligya ngadto nimo kung ang tibuok bahin sa yuta ang ilahang ibaligya o gidispatsar pinaagi sa sale. So wa kay I hope no nga gi-follow nimo nga procedure kay otherwise basin defective pod ang imong pagpalit. Tan-awa ko no, klaruha ko no ni ug unsa gyoy panghitabo sa inyong pagpalit kay di ba kapila biya ko ninyo niingon labi nagperting baratuha sa pagbaligya sa yuta nagidali-dali mo di gyud hard earned money in taon na nato ang atong ipagawas kung mopalit tag yuta di pud na tiaw ang kantidad mao na kinahanglan atong susihon ug klaro ang sitwasyon sa yuta. Wa ba na prinda, limpyo bag titulo, buhi pa ba ang mga tag-iya, makapirma ba, naa ba, kung wa ba, naabay special power of attorney, no? Nabayaran ba ang buhis, wa ba ni na kaso, wa ba ni na prinda. So, anak gina nato, tan-awon gina nato, og ang pinaka-importante, dapat ang dokumento sa pagpalit, kanang gitawag nga, deed of absolute sale. No? So in ana so i-check na nimo ha in kaso then you can also go to a lawyer to check the papers nimo para ma-explainan kag tarong kung sakto ba or wa ba kay problema sa imong gipalit nga yuta ha. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan king salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Happy holidays and Happy New Year kanatong tanan.